Okay, mayong gabi mga higala among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi sa Tolomanon. Kini ang mayong balita. Tolomanon kini sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. Okay, magampo ta mga higala. Itong ngayon si Brother John alang sa pagampo. Amahan na mo, gabalaan na aka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining taknaa kami usab magahatag o mapagdaig pagpasalamat kanimo. Nining mga kahigayunan nga imo Ginoo nga gitugot diin ang mga binhi sa kamaturan masabod dinhi sa kaumhan sa kanginan. Panalangini ang tanang mga tao nga nagapaminaw karon. Panalangini ang imong pulong nga makahatag unta Ginoo og panalangin sa ilang mga kalag nga makabaton og kabag-uhan og kausaban ang ilang kinabuhi diha kanimo. Hinaot pa nga sila imong giyahan og tultulan sa pagsubay sa dalan sa kamatuoran og unta sila usab mga luwas sa adlaw sa imong pagbalik. Sa pinasahi amo usab nga gidala sa imong atubangan nga kung duna may mga tao karon nga naa sa ilang mga puloy-anan nga sila dunay giantos o gihambin nga mga sakit o balatian. Tuguti Ginoong Dios nga sila imong milagruhan, ayuha sila. Sa unang mga panahon imong gipaila o gipakita ang imong gahom. Daghan sa mga tawo wa nay paglaom pa nga maayo sa ilang mga balatian. Pero sa gihapon nakabaton og katagbawan ang ilang mga kalag, imo silang giayo, imo silang milagruhan. Sa ikaw Ginoo, mauman ang Dios nga walay pagkausab ni pagkabalhin. Tuguti nga imong gipakita sa mga masakiton sa unang panahon, imo usab nga ipakita unta karon nga imo silang ayuhon og milagruhan og sila moila nga ikaw ang Dios nga buhi og matuod nga angay pagasimbahon og alagaron. Daghang salamat sa imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo. Kini among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga among manluluwas. Amen. Okay, welcome no ang tanan natong mga kahigalaan nga naminaw karon. Manghinaot mi higala nga karong gabi na makahatod mi nga kaninyo og mga bulawanon nga mga impormasyon nga nagasukad diha sa balaan na kasulatan. So atong gina-welcome ang tanan karon. Mainguman sa atong tanan nga mga viewers karong gabi na. So amo nga gina-welcome ang hinaot mi nga makigduyog mo uban kanato karon sa programa. Ani alang sa atong mga listener, wa pa mo kasuway tan-aw sa ato nga Facebook Live. So pwede higala nga inyong i-search sa inyong Facebook DYCM Bugo Adventist. Akong subliyon DYCM Bugo Adventist. Okay. Atong gina-welcome no atong tanang mga viewers sa kalaing part sa kalibutan karon. So amo kamong gi-welcome na amoy mga contribution, mga pangutana or dugang tubag baka hinuon. Welcome na mo na din higala kay ato nang tagaan og panahon sa pagbasa no. O niya atong mga listeners sad maka-text mo ang akong cell number 0926-8869-758. Okay, diri sa studio, lima meron diri, Brother Joel, Brother John, Brother Isa, o niya say atong bisita karon gikan sa Lambusan, isa ganito ni, Kern, si Brother Kern Hapitan sa Lambusan Church nino, atong gina-welcome. Okay, sa pagpadayon sunahan, atong ihatag panahon na nabay mga viewers diya, Brother Joel. Okay, salamat Brother Libino. Among gabi day sa itong mga higalag, mga suking tigpaminaw nga naabot sa atong Sibya karong gabi na pinagi sa ato ang radio broadcast o sa ato ang Facebook live karon.
O nga dinhi karon sa ato ang screen, di pa lang idugay nato na open, do na tayo nakita dinhi nga nakiguban kanato ron sila si sa Australia si Gerardo Lobitania ang iyang message. Good evening brother, good sound tonight. Okay no, salamat sa feedback na gipaabot nato dinhi nga okay ra kaya tong sound. Okay dede, maayong gabi sa inyo diha dede. Og ni Mami Banji sa inyong kabataan. Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan dinha sa Australia. O nga diha sab sa Biasong Kaduan, diha sab si Sister Belinda Lohera Tirana ang iyang message. Good maayong gabi sa inyong tanan diha. Naminaw ni karon diri. Happy Sabbath to all. God bless you. Okay no? O nga doon na may nakig-uban nato diri nga doon na nay pipila ni kabuk atong nakita. O nga atalang tiwason og basa o nga idugan lang nato panahon sa pagtubag sa pangutana. O nga di ay nag-comment or nanay message nga abot nato dinhi gikan ni kan Jennifer Dagangon. Ang iyang message, nindot kayo ang signal karon diri sa Kantubaon. Maayong gabi ninyo diha sa tanan Rad og Pastor. Diha ni sa ilahan ni Oscar Golding, no? Maayong gabi ninyo dihang tanan. Sa pagkakaroon barely Virgin mo pa nga itong nakita din sa ato ang screen sa pagkakaroon. So ako sang ibalik ang panahon diyan mo barely. Okay, padayon tayo kila ato ning tanawon ang niya sa ato nga cellphone karon. So nakamonitor nagyud in town ko Brad kay nakapalit nako og gamayng radio gahapon. Salamat sa Ginoo. So si Konsehal Norlan Pagalni, salamat kayo Konsehal. Nya nangayo di siya imong number Brother John, si Brother Norlan. Okay, may mag-text mami sa una aning Brother Norlan tingali nag-ili siya og cellphone. Okay akuan. Okay. Brother Norlan, salamat nga imong gikinahanglan ang ako nga number. No, mao ni ang akong number Brother Norlan. 099091482259. Akong balikon Brother Norlan 0990482259. Okay. Muna ang akong number Brother Norlan, no? Unya sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan, mas maayo siguro nga tagaan na to og gamay nga kuan na panahon si Brother Kern Hapitan. This is the first time nga nakabisita siya dinhi sa atong programa. Unya kinis Brother Kern Hapitan usa ni sa mga mainiton ug madasigon nga nagapang Bible study dito sa ilang lugar karon, pero dili pa ni siya dugay nga nakapangalagad sa Ginoo kay na-convert ra pud ni siya dinhi sa ato nga programa sa radyo. Unya dili lang kay siya lang naapagay mga kaubanan ani niya nga mga listener pud sa radyo nga sabay sila nga nabautismohan. So lipay ta nga nakabisita siya ron diri sa ato nga programa. Okay, Brother Ken Hapitan, kung doon na kay pangumustahon kay siyempre daghan rong nag-atang gyud sa imo dito nga makapaminaw unya amo kang tagaan og higayon nga makasulti dinis kanginan. Nang gabi day makaigsuunan. Naday ko ari isip usa ka sa pagbisita diri sa DYCM aron sa istorya di lang sa pag-istorya apan sa pag himong ebidensya sa akong kinabuhi. Isip usa Kristohanon nga buhi ang Dios nga nagalihok sa tagsa-tagsa na kinabuhi. Ug sa dili pag mga kaigsuonan, naday ko diri aron pod sa paghimusta sa akong mga higala nga nagpaminaw. Kauban nilang ni Brad Dondon Tikilio nga muari unta siya pan wala nadayon basta sa sunod sa higayon. O sa mga bata pod nga akong gipangtudloan, kung nagpaminaw sila ako silang i-greet. Silang June Mark, silang Gigi, silang TJ, silang Sheena. O i-greet po rin ako si Maril nga happy birthday. O kauban pod sa Sigarino family o sa Ortiga family. O magpaibaw po day ko nga basin og dili ko kauli dira karong gabi una. Kay basin ikaugma pohon mulargo na lang ko ari.
Yes. Ikaw muna lang pagpahibaw pod sa uban nga di ko kauli. Kay murag nindot jud nga makaistorya ta. Ugma puhon nga taas-taas nga oras. O ako po din i-greet sa dili pa ko malimot kang Tio Basting nga nagpaminaw karon kauban pod ni Tia Flora. Flora Nies nga nagpaminaw nga naghuna-huna na nga sa pagpabautismo. Apan kinahanglan jud mag-Bible study unta atong iapil sa tong pag-ampo na magalihok ang Ginoo siyang kasing-kasing. O salamat sa kaigsunan mao ra na akong ka-greet karon. Okay, daghang salamat Brother Ken sa imong panahon nga gihatag dinhi. Hopefully nga may panahon pang makabisita ka. Well, ugma sa buntag lalo na sa mga kasabay ni Brother Ken sa bautismo. Ugma sa buntag alas 7 ngadto alas 9, taas-taas kay 2 hours ta. Ato na siya pod nga matagaan og higayon ugma sa buntag. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ako din gipangumusta karong gabi na ang atong mga kaigsunan diha sa Lanao. Kaganiha diha ta kasimba sa Lanao daan Bantayan no. Maayong gabi inyong tanan diha no nga nagapaminaw karon sa ato nga programa. Okay ni atong basahon nga message gikan ni Pastor Hill. Radio Evangelist ni Pads John o Pads Libby o kang Brad Joel maayong pagpaminaw nila ni Ima og andito Bohol og sa ilang mga kabataan Imari, DJ, Leo, Love Ninyo, John Carl diha sa Don Virgilio, Medellin, silingan nila ni Brad Turbo TY. Okay, salamat Pastor no sa imosad nga pag-text dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, siguro base si Brother John na siya iyang basahon kay moadto ta higala karon taud pagbasa sa pangutana nga atong entertainon karon. Okay, siguro Brother Libo ako lang usa ning ikuan karon ugma sa buntag o ugma sa gabi ato ning makuan ning mga text message unya ni alang ko'y basahon sa mensahe ni Pastor Hill. Well, dinhis kahanginan atong pasalamatan ang participation ni Pastor Hill dinhi sa atong programa unya kini magong iyahang mga pangumustahon Brother Libby mga tao ni nga iya kay naaman ni siya programa god sa distrito nga iyang bisitaan muni nga ang iyang mga kuan na adtuan na bisitaan unya iya na nga ipa kuan dinhi sa ato nga programa so nindot na nga doon natay ingnon ta na lang update sa mga kalihukan ni Pastor Hill sa distrito bisan dili nato tanan mahibaluan kay di man po na siya musultig daghan kay gamay ra tag oras at least naatay nahibaluan no. Good evening ninyo mga butang radio evangelist ni Pads John o Pads Libby o Brad Joel. Mayong pagpaminaw nila ni Ima andito Bohol og sa ilang mga kabataan diha sa Don Virgilio, Medellin. Silingan nila ni Brad Turbo TY. Okay, daghang salamat Pastor. Unya nagkapariha day nga mo mensahe na receive ni Brother Libby. Unya mayong gabi diha ni Ate Femia ni Ma'am Nurse, no? Unya mayong gabi sa binha di ay ni kinini ang natanala ni Judge sa Glenn na humawas. Mayong gabi inyo diha. Unya ni Sir Ron og ni Ma'am Rona Idalaverio mayong gabi sa inyo diha. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Siguro na daghan-daghan dia Brother Joel ato nung ano mo na og basa. Okay, salamat Brother Libby no. Nya diri karon sa tong screen ubay-ubay na ning nakiguban nato karon sa butuan diha si Jennifer Clavis Faciol ang iyang message. God bless DYCM family watching from Hope Radio Butuan no. May gabi pod nimo diha no sa Hope Radio. Ang diha sab si Milia Omolon ang iyang message mayong gabi Pastor Brad John o Brad Libby. Diha sab si Edwin Iscario ang iyang mensahe. Mayong gabi kaninyong tanan Pastor, pag-greet ko sa akon mga tiyo og mga brothers nga kanunay naminaw sang DYCM. Sila ni Brad Nibal Almonicar, Brad Billy Gidayawan, Brad Junjon Palumpon, Tiyo Lino Tayaktak, Tiyo Hernani Tayaktak, ilabi na kay Papa Nunoy Iscario, Mama Sabel Iscario, Rowena Iscario,
Salamat kayo pastor and God bless. Diya sab si Brother Joseph Kimno sa Baas Bugo. Baas Dakit Bugo ang iyahang message. Maayong gabi usab diha kaninyo sir, Pastor Joel, Pastor Merjon og sa atong bisita diha og sa tanan nga naminaw og nagtan-aw sa live karon. Maayong gabi usab diha kaninyo mga igsoon. Salamat sa inyong nga kanunay nga pagpaminaw og pagview og diay sir. Didto si Brad Rolando Villamor sa Kabangkalan sa Church Ganiha og sa iyang kaubanan duha ka buok. Uban namo sila sa pagsimba kaganiha. Ubay-ubay gyud mi ganiha sir og salamat sa pagbasa pastor and God bless sa tanan, keep safe. Okay, salamat kay Brother Joseph no. Onya diha sab si Jimmy Montialto ang iyang message. Mayong gabi ninyong tulo bro Kent dapitan bro Libby og bro John, loud and clear ang inyong signal. Maayong gabi usab ni Ate Pidja Coro, Brother LD Misa, Brother Nelson Andales, Brother Mimi Rojas, kauban sa iyang kapika sa kinabuhi og sa tanan nga nagmonitor sa FB Live og nag-tune in sa DYCM. Okay, salamat sa mga dia sab si Sister Merlin Derdier. Iyahang message, maayong gabi sa tanan nga naminaw ilabi na sa ilang Brad John og Libby og Pastor Tirana, God bless. Diya sab si Brother Ruel Tumakas sa Iloilo ang iyang message. Good evening to all. Diya sab si Brother George Nidia. Akong i-greet ang mga youth sa Kadawan Isday Church. Okay, salamat kay diha Brother George no. Salamat po diha sa taga Kadawan Church nga kaganina atong gikauban pagsimba diha sa Kadawawan. O diya sab Sister Florida Amores Sigarino. Iyang message, maayong gabi niyo diha tanan. Good job Brad Kern Hapitan. I hope nga makabisita sab si Brad Dundon Tikilio diha pohon. God bless. Okay sister. Inday no kanang sila magitaning duha ka ganina nya murag napikihan pas Brother Dundon. Okay diha sab si Dabyang yang message mayong gabi sa tanan. Diha sa message ni Jennifer Fasiol. Good evening DYCM family and God bless your program. Watching from Hope Radio Butuan. Okay, salamat kayo no. Diha sab si Brother George Tunyakaw. Yang message, manihapon taninyo. Okay, salamat kay Brother George no. Pero unya pagid mi magkapanihapon ini human sa ato ang program dinhi sa radio. Okay, sa pagkakaron mao pa ni atong nakita dinhi. Onya ako sang ibalik ang panahon diha ng Brother Lebe. Okay, digan salamat Brother Joel. So di ta maglangay higala adto ta sa pagbasa sa pangutana. Niay pangutana, duha ka pangutana dinhi pero maora nga verse ang gipangutana. So ako na lang tingbon para nga makasave po ta og time higala. Okay, ang una, Brad klaro man to kaayo basaha ang Roma 14:3 ug 4. Kani basaha pod ni nga verse please. Anya diri ay pangutana sad, yung gabi ninyo diha sa istasyonan. Anaa lang ko'y ipangutana kay nganong sige man mog panghukom nga sunugon sa kalayo ang mukaon og baboy og uban pa nga naaman untay mabasa sa Roma 14:2 og 3 nga dili hukman ang mukaon og ang mukaon dili maghukom sa di magkaon. Please ang answer. Okay, salamat no sa nindot pangutana. May mani nga ipangutanag na itong ikalibgan nga verse sa Biblia aron mahayagan ta mga higala no, aron matinawan ta, aron mahibaw-an po ninyo og unsay baruganan sa inyong mga higala nga Seventh-day Adventist Church nining bahina. So salamat kaayo sa pangutana. Ako ni otrohon kay kini nga last nga pangutana dinhi man gyud ni magsukad kan atong pagtubag. Yung gabi ninyo diha sa sesyonan naalang ko'y ipangutana kay nganong sige man mog panghukom nga sunugon sa kalayo ang mukaon og baboy og uban pa nga naaman untay mabasa sa Roma 14:2 og 3 nga dili hukman ang mukaon
og ang mukaon dili maghukom sa dili magkaon. Please, ang answer. Okay, salamat mo sa tubag. Atong mga higala nga naminaw karon, gusto mong mutampo mga higala, pwede mo mo text sa atong number. Nya pwede sad mong mo message, muhatag mo dugang tubag sa pangutanang atong gibasa karon diri sa atong Facebook live, no? Aron ato nang basahon atol sa ato nga programa mga higala. Okay, unang mutubag si Brother John, Brother Joel, dayon aton tapuson mga higala. Okay, daghang salamat sa nangutana. Salamat po Brother Libby. Ang una gini mo gibasa unsa toy iyahang kuan giunsa niya pag-arrange ang iyang pangutana Brother Libby sa primero gidto nimong gibasa ang patong maliban sa ingon siya 14 din na- ug 3. Brad, klaro man kaayo. Basaha ang Roma 14, 3 o 4. 3 o 4 ni 2 o 3 po na diya. Pero mamor ni sila. Kani basaha po ni verse, please. Mabasa na ron kay pangutana man ni. Okay, Brother John. Okay, daghang salamat. Well, ato usa ning basahon kay ang una ang 2 ug 3 man sa Roma 14. Unya ang ikaduha 3 ug 4 man. So ato ning basahon gikan sa 2 paingon sa 4 kay itingob na lang kay maor man eh. Gingon din kay ang usa ka tawo nagatuo nga makakaon siya bisan unsa. Tanawa nya kalom ni. Ang usa ka tawo nagatuo nga makakaon siya og bisan unsa. Pagtuo na sa tawo nga siya makakaon og bisan unsa. Tandaan ninyo na. Unya kita sa atong pagpangalagad wala ta nagbase, dili nato i-refer ang atong pagpangalagad sa pagtuo sa tao kung dili diha sa Ginoo. Akong balikan na ang pagbasa. Kay ang usa ka tawo nagatuo nga makakaon siya bisan unsa. Samtang ang taong maluya magakaon og mga utanon lamang. So sa panahon ni San Pablo, dunay mga baruganan ug huna-huna sa tao nga managkalahi daw gihatagan ni San Pablo og husay. Pero ang inyong huna-huna nga nagsigi og hukom sa nagkaon sa baboy. Well, ato na rong palungtaron. Sa 3 nag-ingon dinhi. Ang nagakaon kinahanglan dili magtamay sa wala magkaon. Og ang wala magkaon kinahanglan dili maghukom sa nagakaon kay kini siya gidawat man sa Dios. Sakto na. 4. Si kinsa ka ba nga magahukom sa binatunan sa lain sa atubangan sa iyang agalon, siya anha mubarog o mapukan og siya pabarugon kay ang agalon makahimo man sa pagpatindog kaniya. So ingnon ta nga kini ang bersikulo 4 medyo na distansya na sa direksyon unta o tumong nga inyong ipalutaw. Pero bahin ni anang issue or accusation nga kami kanunay ming naghukom sa mga taong nagkaon sa baboy nga unta klaro man ang Roma 14, 2 ug 3 o 3 ug 4. Akong balikon, kinahanglan nga ang pagsusi sa Biblia wider, deeper, and broader. Sa inyo bang paghuna-huna, tandaan ninyo ni, sa inyo bang paghuna-huna, nga sa dinha nga dunay mga pangutana o mga text nga moabot diris amo, lalo na ini karon kay mao maghapon ning isyuha. Dunay mga tao nga nag-text diris ato nga gipulan na sila sigig balik-balik. Pero lagi amo ning ipasabot mintras may mga taong nagpabilin nga magpakisusi niining bahina, bisag sa makadaghan na ato ning gipasabot, dili mi mapulan sa pagbalik-balik sa pagpasabot tungod kay nabalik-balik man ang pangutana, tungod kay duna may daghang mga naminaw ug managsama ang butang nga gusto nila nga pakisayran mao na hinungdan nga mabalik-balik dinhi pagpangutana, pero lain-lain ang nangutana. Ang pangutana lay mabalik-balik kay nagkapariho ang ilang huna-huna
may tungod ining mga bahina nga magpakisusi sila. Karon unang-una kanang issue or accusation ba ninyo nga kami nang hukom sa nagkaon og baboy. Sulay kuno ninyo, pagpamalandong kuno kining mga butanga, dili aron mo gihukman, kung dili gipasabot ra mo sa nias balaang kasulatan. Pero kung mangaon mangani gyud mo og baboy, dili na namo ikaguol. Ang amo lang malipay ming maghuna-huna nga ikapaabot diha sa inyo nga kana nang butanga wa na itugot sa Dios nga kaunon sa tao. Akong balikon ang dietary law o baraod sa pagkaon gikan pa sa tanaman sa Eden, si Adan ug si Iba pa lang ang tao sa kalibutan, og unya duna nay gitugot pagpakaon og duna say wala itugot pagpakaon. Hinunua ang pagkaon nga gikatugot sa Dios ngadto kanila og ang gidili mao padto ang prutas o bunga sa kahoy, kay mao pa may nahimong kalanon og pagkaon sa tawo niadtong panahon apan duna nay gidili sa Ginoo pagpakaon. Hinumdumi ninyo kana. Karon kung ato gidlong taron sumala sa gihisgutan dinhi sa ato nang gibasa, Levitico 11:46 ug 47, ang Dios dunay balaod tali sa mga mananap, sa mga mahugaw ug sa mahinlo, sa ipakaon ug dili ipakaon. Pwede na inyo nang i-take note. Ang Dios dunay balaod tali sa mga mananap, sa ipakaon ug dili ipakaon, na ay mahugaw ug malinis diha ang gihisgutan. Sa diha nga kining mga butanga mahisgutan ni sa kahanginan, unya wa ka magsunod ni ining balaura, natural nga duna kay bad reaction, kay gusto nimong mapadayon nimo ang imong pagsupak nga imong yung kaunon ang butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon sa tao. Normal ra na kami nakasabot mi nga duna mo'y bad reaction. Tapos kami ang napasanginlan nga inyong gihukman, among gihukman mo. Wala. Unang-una, kung atong lang taon din na may balaod, no? Timan nga ang Biblia nagsulti ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kini nga programa nga inyong gipamatian gimugna ni dili sa pagpanghukom kung dili sa pagpanudlo sa gitudlo dinhis Biblia. Karon ato kuno ragod ning basahon kung ang baboy ba kay gimension ra ba gina baboy, ang baboy ba gikatugot sa Dios nga kaunon. Kung atong basahon dinhi sumala sa Deuteronomio kapitulo 14 bersikulo 8, pamatian na lang ninyo kay naa may balaod ang Dios nga gibuhat nya gihukman day mo og among ipasabot dinis kanginan ang sugo sa Dios. Nag-ingon dinhi og ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo, sa unod nila niini dili kamo magakaon, dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. Timan nga kini ang pulong sa Dios nga gipamulong niya nga ang baboy hugaw ug dili niya ipakaon. Ikaw nagtudlo sa mga tao nga ang baboy ipakaon, bot ipasabot na kig alkontra ka, miribildi ka sa balaod nga gihimo sa Dios. Kining mga butanga mao'y among gisulti. Karon bahin anang imong giingon gihukman namo ang nagkaon sa baboy nga dili maluwas, wa mi maghukom. Igo lang ming nagpasabot og nagpahibalo sa mahimong resulta sa nagkaon sa unod sa baboy unya sa adlaw sa katapusan. Among balikon, naghukom ba mi sa mga taong nagkaon og baboy nga dili maluwas? Wala. Ang amo diri among gisulti ang mahimong resulta sa adlaw unya sa katapusan sa mga nagkaon sa unod sa baboy. Mo nay among gisulti. Wa mi maghukom ana nganuman tungod kay wa tagai sa Ginoo og katungdanan ang tao nga mosulti siya pulong sa Dios unya iyang hukman.
pamatiin ni ang gisulti sa Biblia. Sumala sa Isaiah 66, 16 ug 17. Pamatiin ninyo ha. Kay pinaagi sa kalayo si Jehova mo pahamtang sa hukom. Kinsa ang muhukom? Ang Dios, dili kami. Busa among i-correct kanang inyong hunahunang sigibig panghukom nga di maluwas ang nagkaog baboy. Amo raning gibasa ug unsay mahimong resulta unya sa adlaw sa katapusan sa tanang nagkaon sa baboy ug uban pang gidili sa Ginoo. Kana bagang gipahibaw mo nga daan, wala mo hukmi ni ana, gisultian ra mo, gipahibalo mo. Nagingon dinhi kay pinaagi sa kalayo si Jehova mo pahamtang sa hukom. Kinsay muhukom? Ang Dios. Unsaon niya paghukom? Pinaagi sa kalayo. Karon inyo di ay ming mahayon o basulon ni ana kung amo mong sultian. Tanawa ang ikaduhang Timoteo 3:16. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gitudlo man is Biblia. Natural among itudlo alang sa pagpamadlong. Ang taong nagsupak gibadlong ra gyud unta mo. Pero di mo magpabadlong mo nang hangtod ron nagpadayon mo kay di man gyud mo magpabadlong. Gitudloan na unta mo pero di mo mapatudlo hangtod ron nagpadayon ra gyapon mo. Pero kami naghimo rami sa pagpasabot ninyo. Karon niya kay pinaagi sa kalayo si Jehova mo pahamtang sa hukom. Kinsay mo hukom? Ang Dios. Unsay hukom? Kalayo. Ipadayon akong basa. O pinaagi siyang espada ibabaw sa tanang ulod og ang mga pinatay ni Jehova daghan. Nganong gigamit man kini ang iya gininga og pinaagi siyang espada? Sa unang mga panahon, ang espada mo'y gamitonon alang sa taong sentensyado o silutan. Unya, kung imong tan-aw dinhi, ang muhukom sa tao mao ang pulong sa Dios kay ang pulong sa Dios buhi gamanan nagalihok hait pas espadang duay sulab sumala sa dito Hebrewanon 4:12. Unya nag-ingon dinhi ang mga pinatay ni Jehova daghan but pasabot ang iyang mga hinukman daghan. Karon kinsa man ning iyang paghukman sa kalayo? Pamatiin yung 17. Kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon og nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyos o sa diha sa taliwala nagakaon og unod sa baboy. Remember, nagakaon og unod sa baboy. Nagakaon og unod sa baboy. Nagakaon og unod sa baboy. Akong ibalik-balik aron maklaro wasigwa pa na ninyo maklaruhi. Nagkaon og unod sa baboy. Og ang dulumtanan, uban pang gidili sa Ginoo, mga dulumtanan, og ang ilaga, silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan, nag-ingon si Jehova. Kinsay? Kinsay nagsultian na ang Dios. Ang tanang nagkaon sa unod sa baboy, iyang hukman sa kalayo. Kanus ana sa adlaw sa katapusan. Doon na ba gihukman sa Dios sa nagkaos gidili sa Dios? Wala pa. Nga naman, wa pa man moabot ang adlaw sa katapusan. Sa pagkakaron, nagpagahi pa mo, kay wa pa may gihukman, kay wa pa moabot ang adlaw sa katapusan. Pero timan sa imong pagpagahi, imo raunya na nga maani sa adlaw sa katapusan. Kami ba'y naghukom, ana? Dili ang pulong sa Dios. Ang Pilipos 3:19 pamatii nag-ingon, ang ilang dadangatan mao ang pagkalaglag, kay ang ilang Dios mao ang ilang tiyan. Imbes nga ang ilang sundon ang Dios, dili na. Ang ilang gisunod ang pagpanginahanglan sa ilang tiyan kay gusto gid silang mukaon ni ana. Kami ba ang naghukom nga hukman sa kalayo? Dili. Ang Dios mo'y naghukom. Og kalabot ni ining imong gihisgutan sa Roma 14:2 ug 3 ug 4, wala kana naghatag og authority sa imo nga ang gidili sa Dios kauno na sa tao. Sa pag-ingon nga ang wala nagkaon dili magtamay sa nagakaon ni ang nagkaon magtamay sa wala magkaon, timan nga ang gihisgutan dinhi may pagtuo ang tao, naghuna-huna siya nga makakaon siya bisan unsa. Apan ang tao nga maluya naghuna-huna siya makakaon lamang og utanon. Niining duha mga kaigsunan kung mga tigalaan, sa inyong paghuna-huna ba kanang gikaon ninyo nga wa itugot sa Ginoo, naghuna-huna ba mo nga nahimuot ana ang Ginoo?
napasubay ba na sa kabubuton sa Ginoo ang inyong paggunit niya ng Roma 14 nga murag himuon ninyo bang excuses, himuon ninyong taming, himuon ninyong panalipod sa inyong pagsupak. Timan nga ang gihisgutan dinhi sa Biblia, gihisgutan pud na namo. Ang gihisgutan dinhi ang dangatan maong pagkalaglag kay ang ilang Dios mao ang ilang tiyan. Dili kami mo'y namulong ni ana kundi nagbasa rami sa gipamulong dinhi sa Biblia. Kung duna may wala mahimuot o malipay mahitungod niini, dili na namo sayop, dili na namo sala nganuman. Tungod kay ang Zacarias 8:16 nagingon, ang tagsa-tagsak katao magasulti sa matuod sa iyang isig katao. Ang matuod ray among gisulti. Maobitaw nga sa ending sa atong programa moingon ta, the Bible may hurt you with the truth, but it will never comport you with a lie. Kapila nato ipasabot sa maing balita Biblia imong basahon ang 23:29 sa Jeremias, ang pulong sa Dios gipanginsama sa martilyo, gipanginsama sa kalayo, o Herwihanon 4:12 ang pulong sa Dios gipanginsama sa espada nga hait pa sa duhay sulab. May mga panahon nga ang pulong sa Ginoo imong pamatian daw gidukdok ka kay mao na ang pulong sa Ginoo. May panahon nga daw gisilaban ka, ginitan ka kay nganuman gipanginsama ang pulong sa Dios sa kalayo, gipanginsama sa martilyo. May panahon nga daw nasamaran ka tungod kay nganuman ang pulong sa Dios sama sa espada nga hait pa sa duhay sulab. Niining mga butang nga higala ngano nga duna mo'y bad reaction, normal ra na nganuman kay dili mo gustong magpatudlo sa Ginoo, dili mo gustong magpabadlong. Pero timan-i kadtong Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagtudlo, alang sa pagbadlong. Natural nga ingon niana ang inyong mahimong reaksyon kay di mo magpatudlo sa Dios, dili mo magpabadlong sa Dios, apan sa adlaw sa katapusan kanang tanan magahatag ra unya mog husay diha sa tubangan sa Dios sa adlaw unya sa paghukom sa Dios. Balikon ko kanang inyong accusation nga kami naghukom sa inyo, wala kami maghukom. Kanang giingon ninyong kanunay ninyong gibalik-balik, natural nga kanunay ning magbalik-balik kay kanunay nga nagbalik-balik pud ning mga isyuha kining mga butanga dinhi sa atong programa. Busa kun nabalik-balik ni dili mi ninyo mabasol tungod kay gibalik-balik sa atong mga listener. Lain-lain ang nangutana pero maura ang mga pangutana. Tungod niya na gihigugma namo kining mga butanga sa pagsulti diha sa inyo, bisa na nga kamo wala mahimuot nini kay ang amo nga gihimo dinhi ang pagpahimuot sa Dios dili ang pagpahimuot sa tao. Daghang salamat. Okay, daghang salamat Brother John. So Brother Joel, napasiro kay basahon dia. Okay, salamat Brother Libby niya niya dinhi karon sa atong screen ubay-ubay ni atong nakita. Pansadili pa nato pagabasahon ang mga nag-view lang ato ning tan-awon ang mga naghatag og contribution. From Butuan diya si Jilofer Fasiol ang iyahang contribution, dugang tubag sa pangutana pastor. Ang konteksto sa Roma 14 wala na maghisgot sa mga pagkaon nga dulumtanan, kun dili naghisgot sa utanon og mga pagkaon nga gikatugot nga kanon. Okay, tinuod na noon niya, diya pa'y sumpay. Dugang tubag sa pangutana pastor, ang pagkaon diha nga gisgutan gikan na sa Griego nga pulong koinos, meaning common or gikatugot, wala na maghisgot about sa dulumtanan kay dili man na gikan sa Griego nga akatartos or dulumtanan. Tinuod na kay ang akatartos unclean man na gyud siya sa kananaang paghisgot na pagtranslate na akatartos. Okay, meaning wala gyoy baboy diha, bisan na lang gani baktin. Okay, salamat kay no. Okay, kanto kang Jilofer Fasiol sa Butuan. Diya usab si Sister Nelia Umulon ang iyang message. Maayo kayong pagbatbat nimo ba John ang bahin sa pagkaon og baboy. Okay, salamat kay no. Unya dinhi karon sa ato ang mga viewers nga nag-view
Dunay nakita nato dinhi nga 32 ka mga viewers karong gabi una sa ato lang ning pikas nga tab nga gigamit. Except ni dito sa lahi ni dito sa atong gibasa nga mga messages. Diha karon nakiguban nato sila sa Australia si Ma'am Jing Oslington. Diha sab si Edward Jenere sa Lambusan, Edjon Ko Tunyakaw sa Skyline, Vincent Etorma Vistar sa Cebu City. Niya diha sab si Florida Amore Sigarino sa Tambungon, Andy Nubal sa Kayang Bugo, Rose Balag sa Bohol, Jilofer Clavis Facios Butuan, Minda Mihos, Jenilyn Boris Donio, Jimmy Reyes, Sinyo Muñiz Tikilio or si Brother Dondoni sa Tambungon, Arman Barcinas Dinaiga, Kim Brian Binag, Rosdale Kaumiran, Dedeth May Aribalios, Emily Hilig Dilaw, Dilaw Hilig, Piawan Warin Kugal, Elizabeth Tunyakaw Nidia, Kihano Roslyn, Lynn Lyon, Jennifer Daganon, Darnell Casinero, Sister Philadel Linganay, Lowell Estrera, Gabriel Panal, Juvenal Estrera, Shane Villanueva Anacaya, Amites Sigarino, Dabiana Dabiang, Julius Serino, Elsie Romagos Jordan. Sa pagkakaroon, mao pa nito nakita nga nagview mga higala o niya moadto ta sa unahan sa paghatag og dugang pagtagad mahitungod dining pangutana nga gipaabot dinhi nato nga nag-focus kini sa libro sa Roma kapitulo 14. Gisgutan dinhi sa pangutana bersikulo 3 ipabasa og ang bersikulo 4. Pero di man nato na makuha kung bitsurta mo basa 3 ug 4 atong ganiron gikan sa bersikulo 1. Kay gitaytulan manggod ni og mga maluyag pagtuo. So ato ning tukion dinhi karon kung nganong gitaytulan kini maluya og pagtuo. Dinhi sa bersikulo 1 nagisgot mga higala mahitungod sa mga tao nga maluyag pagtuo. Dawatan ninyo siya apan dili aron sa pagsaway sa iyang mga dinahom-dahom. Bersikulo 2, kay ang usa ka tawo nagatuo nga makakaon siya bisan unsa. Kung dinha rata mukutob mga higala moingon ta nga makakaon bisag unsa, ibutang dayon pud nato sutong hunahuna nga makaon ang baboy kay bisag unsa man. Pero ato gani ning tukion mga higala ang original nga pinulungan sa New Testament Bible mga higala atong makita diha nga wa ni mag-specific sa baboy kundili mga higala ang gikuhaan og original nga pulong kining gitawag og bisan unsa mao kining gitawag og koinos katong gisen di ba Jilofer ganina dinhi. Onya sa Levitico 11 kung atong tan-awon din ha ang gikanang sa Griego diri sa New Testament koinos gikatugot nga ipakaon. Onya og moadto ta sa Hebrehanon Hebrehanon nga pinulungan or Hebreo dinha po ta magbase sa Levitico ang gisgutan po diha nga gikatugot nga mga pagkaon gitawag na sila brumatos, bruma. Og sarkos pala gigamit din na mga higala gitawag unta nag all kind of flesh sa kanang Old Testament sa Hebreo nga pinulungan. Unya sa New Testament kung ang gigamit pa unta mga higala akatartos nagkahulugan po unta na siya og kanang unclean. So di man gyud mo gisgutan din mga higala ang unclean sa bisan unsa. Ang gisgutan sa bisan unsa nagkahulugan kini sa mga gikatugot nga makaon. Lahi man ang makaon og kanang kanonon og kanang makaon. Kag mingon ka nga makaon gyud sa gikatugot na pero mingon ka kanang pwede rang kaonon adi gyud na siya moy kanang gikatugot. Kay og mingon ta og kanang makaon pwede sa di mo kaonon pwede ra man pug dili kaonon pero maghisgot gyud kanonon lahi gyud tong wa gikatugot kay di gyud to moy kanonon mga higala. Dinhi karon atong padayonan naisgutan na nato ang tinuod or original nga pinulungan koinos dili siya akatartos. Atong padayonan nagisgot dinhi ang
sumpay sa bisan unsa. Samtang ang taong maluya magakaon og mga utanon lamang. Suwa gyud ni maghisgot mga higala og kanana ang all kinds of flesh. Ang gisgutan dinhi isyo may tungod sa pag-vegetarian. Doon naman goy mga vegetarian nga gihukman sa mga nagkaon og karne nga mga nag-vegetarian luya nagpagtuo, pero di na nato ang sawayon kay mas taas pa na sila resistensya. Mao ning issue dinhi unya gihusay ni Pablo. Unsa gyud sa man paghusay ni Pablo? Tanawang bersikulo 4. Nagingon sa bersikulo 3 atong padayunan. Nagingon dinhi ang nagakaon kinahanglan dili magtamay sa wala magkaon. So kadtong nagkaon og karne, di magtamay sa wala nagkaon og karne. Kadtong nag-vegetarian, dili tamayon sa mga nagkaon og karne. Unya vice versa pod, kadto pong nag-vegetarian, di pod magsaway sa mga nagkaon og karne. Vice versa mga higala, puli-puli. Wa gini maghisgot dinhi og pagkaon sa pagkaon nagbaboy, wa gyud mga higala. Unsa pagisgutan sa unahan? Sakto na imong ingon higala nga dili maghukom. Mao nag-ingon ni Pablo diri dili magtamay sa wala magkaon og ang wala magkaon kinahanglan dili maghukom sa nagkaon, di maghinukmanay. Padayon kay kini siya gidawat man sa Dios. Katong nagkaon sa karne nga gikatugot mga higala, gitawag to sila mga pagkaon nga gikatugot nga katupong nagkaon og utanon, di maghinukmanay kay gidawat kini sa Dios. Ang wa dawat sa Dios mga higala kadto rang mga unclean, katong wa mahinloi, gitawag to sila og mga mahugaw. Unsa may mga ilhanan sa mga mahugaw? Sa tag-upat ang til, pikas ang kuko, unya nagpangusap sa katubigan, naikapay ang mga mahugaw, ang mga gikatugot, ang pikas o kuko unya nagpangusap sa katubigan nga gikatugot, dunay kapay, dunasay himbis. Okay, bersikulo 4. Sikin sa kabang nga maghukom sa binatunan sa lain, sa tubangan siyang agalon, siya anha mubarog og mapukan, og siya pabarugon kay ang agalon makahimo man sa pagpatindog kaniya. Suwa gyud naghisgot mga higala nga makaon na tanan. Kaning giingon dinhi nga abisan unsa wa ni maghisgot og all kind of flesh, tanan nga mga karne. Specific hinuon din kadtorang isyo sa pagka-vegetarian, no? Okay, sa di pa ta mo padayon sunahan ato ning basahon dinhi. Diya karon si Edwin Discari ang message tinuod na Brother John. Diya sab si Brother Kevin Hugo. Good evening ninyo diha. Kuya, musta na? Nag-live ko karon diri sa amua sa Butuan. Onya diya sab si Brother Roel Tumangkas, regards ko ni Brad Kern Hapitan. Parinti na namo kay akong mama Hapitan. Okay, salamat Brother Roel sa info, no? Okay, akong ihatag ang dugang panahon diyan ni Brother Lebe. Okay, digon salamat Brother Joel. Salamat po sa pangutana nga ato nga gitagad karon nga gabi, no? Manginaot mihigala nga alang sa nangutana, inyong masabtan ang context ba? Bot ipasabot ni ana nga verse, no? Kay sa uban god mao ni ilang gigamit lagi nga verse pagkabasa nga ang magakaon dili maghukom sa wala nagakaon ug ang wala nagakaon dili maghukom sa nagakaon. Hunahunaon dayon nila nga sayop ang mga Seventh-day Adventist kay naghukom ni adtong nagakaon. Ingos Pablo ay hukom anang nagakaon ay sag hukme, kamong nagakaon ay pug hukom ni nang wala nagakaon. So kana nga verse sigala mo nang atong sabtunog ayo kay once nga masipyata sa mas doktor masipyat o resita ikamatay baya nas pasyente sa samang pagkasulti nga usa ka magwalig sipyat gani siya sa pagpasabot sa tinuod nga gipasabot sa mong verse ika-imperno po na unsa man di gipasabot sa Roma 14. May kalabutan ba dinhi ang mga mahugaw nga gihisgutan sa Levitico 11? Kanang mga hugaw madulumtanan, wala mga higala, wa gyud nay kalabutan. Gani nahisgutan ni Brother Jeloper, ang gihisgutan dihang mga kanunon mga higala nga gipasabot diha,
koinos na, meaning common nga mga pagkaon or gikatugot nga mga pagkaon. So way kalabutan pag-ingon dinhi nga kay ang usa ka tawo nagatuog nagakaon siya bisan unsa, kanang word bisan unsang mga pagkaon nga gitugot sa Ginoo. Dili kay bisan unsa apil ang wa itugot, bisan unsa nga makaon. Makarni man na siya, maisda man na siya, mga utanon man gikatugot sa Ginoo, mo nang gitawag nagbisan unsa. Karon ang gilalisan sa buhat 14 sa mga tao ni nga nag-vegetarian og naasay mga tao nga wa nag-vegetarian, kana bang round ba? Basta mga gitugot, mga common nga mga pagkaon nagkatugot sa Ginoo. Pero nining panahon na naadtuan ni San Pablo dito sa Roma nga naglalisay ang mga Kristohanon. Kay ang nagkaon og bisan unsa, ilang hukman ang utanon ra gikaon nga mga maluya mo pagtuo kay utanon ra gikaon. Ang maluya pog ang katupong mga utanon ra gikaon mo baos pod ngadtos mga nagkaog bisan unsa. So gisitol ni San Pablo dinhi sa ang pulong sa Dios nga Biblia mo ni atong mabasa higala. Adunay mga tumutuo nga nagtuo nga mahimo mukaon bisan unsa o adunay tumutuo nga luyag pagtuo nga ilang ginakaon o tanon lang. Ang tumutuo nga nagakaon og bisan unsa dili agay mosaway sa tumutuo nga o tanon lang ang ilang ginakaon og ang tumutuo nga o tanon lang ang ginakaon dili usab angay nga maghukom sa nagkaon og bisan unsa. Naghisgot lagi ni og utanon og kadtong mga tumutuo nga gakaon og karning gitugot og mga utanon mga hirawon ba. So way hukmanay. So muna gipasabot nga na nga verse. So wa naman tay time higala akong ibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay no, karon nakig-uban nato si Arman Barcinas Estrella Dinega. Ang iyang message, maayong gabi ninyong tulo Pastor Joel, great day nako ako mga igagaw, Luwil Estrella, Alger Estrella, Juvenal Estrella, Ronel Binsing diha sa Mount Zion, San Francisco, Camotes. God bless sa tanan nagapaminaw sa inyong programa. So doon na po may nabiling 2 minutos mga igala ato ning gamiton pinagi sa ato ang closing song. Okay, magabot ha. Amahan na mo nga nas kay tasan sa mga langit nini nga kagabyon o Dios. Salamat kayo sa mga informasyon nga among napamatian karon, among natun-an. Tuguti nga kaming tanan imong giyahan sa hustong pagsabot diha sa balaang kasulatan aron kaming tanan mga andam sa pagbalik ni Ginoo Kristo. Kining tanan among gisalig nga madawat sa pangalan ni Ginoo nga manluluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maing balita o kaniyong tanan, aw mga sukig, pinalanggan, tigpaminaw, mga pinalangga, mga viewers, kini ang inyong mahigala, Brother Joel Tirana, Brother John Dihito, Brother Isao Dihito, si Brother Kern Hapitan, kinusab si Brother Libby Clavis. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel. Sa kini ang maing balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.